Mayo 24, Sabado, Tuig, 2025. Ekalima nga semana sa pagkabanhaw. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an. Kon nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdomi nga ako'y unang gikasilagan niini. Kon kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon unta kamo sa kalibutan ingon nga iya sa kalibutan. Apan gipili ko kamo gikan niining kalibutana. Busa na silag kaninyo ang kalibutan. Hinumdomi ang akong giingon kaninyo. Walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Kung gilutos nila ako, lutuson usab kamo nila. Kon, umanon nila ang akong gisulti. Umanon usab nila ang inyong gisulti. Apan kining tanan buhaton nila kaninyo tungod kanako. Sanglit wala man sila makaila kanya nga nagpadala kanako. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dagon ikaw o Kristo.